Mga kapuso, dunga natong ilailahon kini sa kapamilya gikan sa Cagayan de Oro City tungod not one, not two, patulo ka miyembro sa iyahang pamilya kay nahimong DJ or disc jockey. Atong makauban this morning si DJ Kokoy Banag together with his two sons, DJ RB and DJ Kyle. Nako, good morning DJ Kokoy, RB and Kyle. Dayon diri sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta kayo? Mayang buntag sa Mayang tanan. buntag sa tanan. Okay Doing raman good. daw. We're all okay here. Oh, thank you kayo for having us here. Maayong buntag po and hopefully magpadayon nga maayo gihapon ang inyong kahimtang. But syempre DJ Kokoy as the head of the family, I'm sure sa imuhag yun nagsugod ang bloodline sa pagka-DJ. Pero gusto po na mo mahibalan paunsa ba nagsugod ang imuhang istorya? I started actually mga grade school pa, grade 6 to be exact. During house party sa mga students kaniadto kay dili man talagi or sila dawaton or dili po tugutan sa mga parents nga mag-adto sa club or discoan sa karaan pa nga term. So nag-create sila, they put the parties in the house. We call that house parties, no, for the high school students. So dito ga spin lang ko, ga tukar-tukar, and I was so amazed with the crowd having fun. So murag inana ang pagsugod nako. For the love of music, I think almost all DJs pareha sa ato, even if mga broadcast journalists nahilig sa music. So we are amazed with the mixing part of the spinning, no, when we make it non-stop, the music goes non-stop and you are amazed that people are having fun, people are dancing, enjoying. So maliban pod sa you are being paid gamay, so makalingaw siya. Syempre, gikan samahan na pasa sa mga anak. Nako, DJ RB and DJ Kyle, unsa man ang inyong story naman po or beginning sa inyong pagka-DJ? Nakita magud nako akong papa na nalingaw siya siyang gabuhaton. Og kakita po nako kung kaugalingon nga malingaw ko. So I follow his footsteps. And then true it is malingaw man gid siya. Malingaw mag-play og music and lingaw magpasayaw og tao. And aside from that, lingaw magpalingaw og tao. And malipay ko nga malingaw sila nga gapalingaw mi sa ila. And through music nahilig na mo na siya through daddy. And pasalamat mi sa Ginoo nga kabalo kayo mi magpahalip og tao labi na karon sa atong sitwasyon karon panahon. So, Moto, I think they mentioned the gist nung ganahan kay may magpalipay og tao through our music that we play, and it all started here at home. Kay nakita namo among dad ug among uncle kay gatukar-tukar sila, pero what's nice about it kay kuan di ay wala gid mi gipugos nila nga mag-DJ gid mo. It just so happened na kita namo nga gatukar sila, tapos na curious mi syempre, di ba, as a kid way back, curious man yun ka, and we tried. So I think muna siya ang kuan diha gyud nagsugod tanan. Attorney, dili man may kabalog sayaw, kami na lang magpasayaw. Tinuod. Isip ka mga professional DJs, unsa ka importante ang paggiya sa inyong amahan na si DJ Kokoy? Grabe kayo ang influence sa among parents, labi na sa among mom, aside kay daddy. Grabe ang ilahang pag-nourish sa among attitude, sa among personality, sa among manners when it comes sa balay and when it comes to talking to people, because without them me and Kyle wouldn't last for 15 years in the industry without their guidance, of course. Importante kay ang ilang guidance, especially lugar sa DJing na part, kay sayo na kayo makapangayo og advice, ug sayo na kayo may makorreksyonan if naaba may nabuhat na sayo or something like that. And compared lugar sa uban, di ba, dili biya sila dali walay guidance sa ilaha, nag self-taught ra baka sila or someone lang nga ilang kaila nga dili pud kaayo inana kadali maduulan. So sa amo lucky gid kayo me to have our parents na supportive kayo with what we're doing.
In response naman, syempre ikaw DJ Kokoy, unsa man imuhang na feel nga ang imuhang mga duha ka anak ni sunod gyud sa imuhang yapak? I feel lucky kay it became a bonding to us as family that we get to be with our sons, to be with our family in our undertakings o sa mga events. It also becomes a bonding. So sayon kay sa amo, kaloy sa Ginoo nga magkag-uban-uban, magkakita-kita og magkaglikaw-lingaw sa pamaagi nga limpyo lugar. Murag inana lugar ako nakita nga advantage pod sa maong among gi aging livelihood. Ando na ba mo yung mga mensahe pod alang sa ato ang mga viewers o di kaha sa mga nananaw nato karon nga gusto pod or buot sab mahimong DJs? To the viewers sa GMA, always keep your feet on the ground, be humble, and of course, always pray to God. He's always be the guiding light sa tanan nato gabuhaton, no? And do what you love. Isa gyud na sa to akong ginaingon pirmi nga kung sa imong gusto, basta malipay ka, go ahead. Nourish it, nurture it. It's we're already in the digital age. Dagan kita makita sa mga platforms for tutorial, for anything that you want to do. Pwede ra kayo na matun-an sa internet. And through DJing pod, the three of us are just one messenger away. Pwede kayo mo mag-message for any tips or any guidance. Pwede ra kayo ni Ana. Yeah. So thank you. So to all the viewers and especially sa katong mga gusto mag-DJ, just start with your love for music, and from there mo gid na ang driving force nimo, no? And just like what RB said, almost everything is available online na. Just make use of those resources, and if di pa gid kaya, we're just a message away. Kami inyong kaila nga mga DJ or kinsa man na din, we're happy to cater pod sa inyong mga pangutana or something ang mga inana. So kato lang. Thank you. Alright, naku, mapapasana all na lang kita sa Family Go sa Banaag Family, mga kapuso. Daghan kaayong salamat sa oras na inyong gihatag sa At Home with GMA Regional TV, DJ Kokoy, DJ RB, and DJ Kyle. More blessings sa inyo, hawag ang Kanunay. Thank you, Attorney Riz and GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.